back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Labihan ang gibating kalipay ni Jovita sa iyang nasaksihan kang Stella o kang Michael. Dihang nagsulti ang inahanog anak, wa giniya kini tugawa hangtod nga iyang nakita nga naggaksanay ang inahanog anak. Nalipay usab kaayo si Stella kay wa gyud mobati og pagtukol si Michael kaniya. Unya dihang nahinumdum ni Jovita ang pizza sa kasumaran sa adlaw ni Michael, gipagaw niya si Stella og nagplano sila si Jovita nga tagan og sorpresa si Michael. Ug buot usab niining dapiton si Eduardo Samonte. Hello? Ay, Ma'am Estela Perez. Ikaw ni Ma'am na. Sinati ko na yung magtinga. Ikaw ni na, Ma'am Estela. Ikaw ni no, Ma'am Estela. Ay, timing ang paggawas ni Masilida. Si Ma'am Estela Perez ni Ikituyo, sir. Hila, ma'am. Hello, Yes, si hello. Salida. Miat. Sige, palihog ko. Hello. Edu, hinaot nga dili ko nimo balibaran. Unyang dinner diri sa bay. Dapiton ka na mo ni Tia Jovita. Oh. Please, birthday sa akong anak. Kuan, sorry Stella, sorry. Busy ko. May meeting ko, ha? Sorry good, Mrs. Perez. Sorry, dili ko makahimo. Sige, bye. Dili ko gustong magkita pa, men. Dili ko gusto. Ug amot nganong naingon ko ni ini. Sukad lang nga nakita ko ang iyang kulagway. Nga diha sa ilang sala, mga dagkong pictures nga gisud sa mahalong frame. Ang dibuho sa tibok niyang lawas. Sa tibuok niyang bayon, ug labaw sa tanan. Ang iyang hitsura sa batanon pa siya. Sa teenager pa. Ug tingali, ni adtong panahon daghan ang nadani niya. Ug dili kay tingali lang. Siguro ko nga daghan ang napihag sa iyang katahom. Sa iyang kaanyag. Sa pinulungan pa sa mga magbabalak. Mao ka na. Nahinumdum lang ko. Guwapa kayo siya. Nindot ang tanan nga imong makita niya. Ang nam, ang iyang mga ngapil, ang mga mahamis niyang pamanit, ang iyang mga mata, ang inosente niyang pahiyon, ang kinatibukan sa iyang pagkasiya. Way dili bation ug kaikog. Ug kaming mga barkada. Ako, si Jimmy, si Remuel, usa kay gayo di ana. Gikan ming nag-inom. Nahinumdum ko. Askanin do tabihan. Materialis puertes, wow! Kinsa mo guni siya? Kita na ko na niya? Magkagiano siya sa atong hangout. Din adto ta mag-standby. Estudyante? Oh, ang bugmaibog, dagchimay at tindira pa noon. Tuntunon sa. Hay na eskwela, Jim. Hay eskwela na. Ang butong din na eskwela. Basta estudyante na. Wagay ko'y alambahin sa mga uniform sa mga estudyante. Pero lamping siguro nga naaga na tunghas private school. Wa patingal ko kita ng bayhana da, Jim. Ako sa luwasab tingay o kita na bayana. O niya, huwag mo kurso na dahan ta siya.
Nag-inusara lang nag-star sa iyang boarding house. Sweet to ka. No. Curious lah, curious. Gisundan lang na kong kaduha tingali to. O nga nakatultul ko niya. Kasulada mo sa man. Ay, binuang na Jim. Kalabuso ta na. Ako. Mura gusto lang gyud kong makakita niya. Ug unsa gyud katinuod ng giingon mo nga materyales puwerta. Sige. Hubog. Hubog. Sige, Jim. Murag nahagit sab ko na. Tinuod kita barkada na. Amigo juga ito na. Mga alas 10 sa gabi ha. Sumaloki mo. Sige, okay. Ubog na kayo ng orasa eh. Sam. Ubog na ganito ron. Sunod na lang igayon, Jim, ha? Uy, Pas lang ulit taron, pas lang ta. Sunod na igayon kay gusto na kong makakita yun sa personal ana niya. Oh, siya, Kurt. Siya ang mga babae. Dili ko mahimong musayop. Siya ang girip na mo. Ug gipugos ko nila ni Jimmy nga ako'y muuna ug buhat sa ingon. Samtang misuyo sila. Migamit silang tiyabok. Ug samtang ako, labihang hubo ka. Hingpit ko nang mahinumdum ang tanan. Yun na. Ang gikuha kong pictures nila. Tanawon kong usap sa akong cellphone. Tanawon ko. Ay naman to. Ito ang iyong pictures. Anya, Diara. Nakita ko na ang iyong picture. Ug di asabang niyang portrait. Ang dibuko niya nga whole good. Ilad ko ni. Maug yun. Siya. Ug karon. Bisan ug may edad na siya. Karon nga nahinumdum na ko. Dili ko mahimong musayot. Siya ang maong babae. Niadtong higayuna, way usa na mo nga nakaila sa iyang nga. Wa mi makaila og kinsa siya. Dili na hinuod ko makatuog. Dili na ko malimutang. Pero wa ko'y angay kalukan. Hangtod karon, way nahibaw sa aming gibuhat. Wa. Nibalibad siya. Busy ko noong may meeting. Sige na lang. Ang importante nga, gidapit ko siya. Estela, nakontak ba ni mo si Mr. Samonte? O, tiha. Permero, yung helper ang nagtubag. O dihang kami na si Edo ang nagkasulti. Nibalibad man tiha. Busy siya. May meeting ko no. Mao ba? Sige na lang. Kita-kita na lang ko. Kalit man sabning okasyon na god ron. Maolagi sab tiha. O gang importante nga kahatagan na tong sorpresa si Michael. Hangtod sab di ay siya tiha. Nalimot nga iyang birthday ron. Mao lagi. Wa na lang sab tingali siya maghandom ni ini. Onya si Emily ang iyang girlfriend. Ikaw yung unta niya. Gisultihan ko na to. Ani agad tingali. Ana sige kay nagdagan ng oras. Mangandam na ta. Mag-order na lang ta sa atong suki, tiya. Pila ka kaputahi atong orderon, tiya, no? Kita raman ug ang anak mo di man pilian sa kaon ug unsay naa mao man say kanon, ikaw na lay bahala. Sige, tiya. Mag-order lang ko og special nga cake. 2 layers. Unsa kahay gusto niyang flavor, tiya? Chocolate mao nay gusto gyud niya. Okay, tiya. Ipagawas ko nila ni Patring ang imported red wine. Wine? Uy, ayaw lang tingali, Estela. Kabala ka, tiya. Good. Gikan karong higayon na nga maayo ng among mga kabubuton ni Michael. Nakapangayo na kong pasaylo niya.
ug nga gidawat na ko niya. Gipasaylo. Paninguhaon ko nang dili mo inom sa ilimnon nga makahubog. Unya kay makahubog sa baya ng red wine. Oo, hinuon kun palabihan. Pero ning higayon na tiya, birthday ni Michael, ug niapagid si Emily. Gusto kong dalitan siya og red wine. Na sige. Og di gid magpalabi ha. Ni arabang umaabot mong umagad. Promise, tiya. Dili na mahitabo ang mga panghitabo sa una kong mga adlaw sa kinabuhi. Promise. Di naman mo sa bagi muna-una, Emily. Bisan og kadali lang. Ipakita ko lang lang ni Lula o Mama nga kauban ka. Michael, nahibaw na baya ka ni Mama. Punan pa nga, wa pa mawa yang kasuko na ako dihang nakita ta niya sa jeep. Nagtapad o kiagbayan ko nimo. Sikit kay ta, holding hands pa cute. Sige na lang. Usabot na lang ko. Sorry ha. Og ingna si Lola mo. Sunod kayo mangita ko paagi nga mukuyog ko nimo dito sa inyo. Onyang Friday ka, okay ka? Friday. Pwede tingali. Morning class naman ko. Mangita lang kong alibay ni Mama. Sige, sige. Unya, ikaw imong klase. Pwede rag. Habdirasag ko. Ang importante nga, madako ikaw sa bahay. Okay na ha, Friday? Sige, Friday. Unya, ato na ko ha. Sige, biyain na lang ko ba? Uli na lang. Kaya ano na lang ko maghuwat ni Mama din niya. Sige, una na ko. I love you. Love you too. Lakaw na. Ay, nginan mo lang ta. Ayaw ko pag inaw-egoin. Paingon na pa din ni snoring. Okay, bye na. Bye! Mahal ta ka, Michael. O paabuton ta pila ka tuig. Una matuman ang ikasabutan tang kami niyo. Mupaos ka na ko sa mga kahagot ni Mama. Mandrabaho na ko. Abierto man ang gamay again. Kisa may nigawas nga walang sirhiw balik. Alip na tingali lagsirado. Masukor ba si Lola? O dili manirado din sa silong. Daghan ang mabinong ang panahon na. Nang patreng! Nang tuding! Mingo man. Ano ba kita sila magpundo din sa silong? Ang sugat natin sa ubos ang nagsiga. Pero sa taas, wa pa siga. Ingaw gad. Wa pa siga sa sugat din sa taas. May nahitabo ka. Abierto na ba ang gamay gagit dito sa silong? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Birthday ito o na ko ron. Happy birthday, Michael. Happy birthday ako. Salamat ninyo, mahal, Lula. Salamat sa ninyo ng patring, ng turing. Salamat ka ninyo. Modeng, ningaw kayo sa pag-abot na ko. Kay, gisurpresa rin ko ninyo, ha? Si Lola mo ang nahipahinumdom, Michael. Sorry ha nga, nalimot sap ko. Pero tayo pa, may kuwang maning higayo na, oy. Hain mas Emily. May balibad siya, Lula. Maistila. Wa pa sa kumahibaw nga ako na erong birthday. Kung nahibaw pa ko, nahinumdum pa, madagyutan ako siya. Pero, unyang Friday, nagsabot mi daan. Ako siya dadon. Nahala, sige. Unya, usa pa may dugayan ta. Tana mo sa komedor. Ipablow taon na ang candle sa cake, tiha. Dali, nak. Blow your candle, una. Human ka mag-wish. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!